nga suking ti paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ay, daray. Malis siya akong ipilailan mo. Kanang padong din eh. Kanay ka na. Gwapod ka niya. Uy, alo. Mamakatingod. Ay, di mo? Hello. Pagkilo mo. Tingalit madunggan ka. Ay, yan. Ilaila din mo sa akong friend si Fiem. Fiem, si Ian. Hi. Hi, Fame. Nice meeting you, finally. I heard so much about you. Mao ba? Chikadura gid kayo ning akong amiga, no? Ganahan naman sa kumaminaw. Nakipanggawas ka na ako karon. Way kaso, uy. Day off man sa nako ron, maong nakigayon ko ron. Ibaw ka. Ganahan ko nimo. Oh, Fame, I know. Layo kay tagap sa edad. You're 26 and I'm 40. Pero I just felt like interested na dahin ko nimo the first time I saw you. Iyan. Sorry. I know kalita kayo ni pero considering my age, dili na ko gusto mag-us. Iyan. Pero I'll give you time to think. No pressure. Salamat, Ian. Pero sisi, i-remind natin ka ha, nga ka si Ian, minyo na na. Pero tao-tao na silang nabuha, kaya sa paniyang wife, Richard. Mao ba, sis? Yes, pero kung nagagusto di kaniya, ay sugta eh. Pero expect na lang yung daan. Nga, naging malikayan nga, magakontak niya pala sila sa iyang wife. Kung kayo naman sila yung anak. Mao ba? The question is, anda magid ka? Kung bahin sa akong wife, Fame, dili ka anging mabalaka kay wala naman gid mi. And naasad siya ilain karon. Mao ba? Mm. Ang ako malangod nga, basi no magsamok ba? Fame, hindi sa gumutugot nga sa mukon ta niya. Isaad na ako nimo. So, unsa naman? Kita na? Oo, Ian. Kita na. Yes. Thank you, Fame. I love you. Ay, Tita Pem. Hello, Baste. Ikaw na kanak? Yes pa. Okay, sige. Pag-toothbrush na dito, ha? Then, katuog na sa imong kwarto. Kay klase ka pa, ugma. Okay, kipa. Buotan si Baste. Okay, ato ta sa akong kwarto? Mahadlo ka? Ang anong hadlok man ko? Fame. Dali as panahon dahil no ha. Murag kalos alang tong imong gisugot si Ian. Maolagi. Kanon, mag 2 years na mi this year. Wow, happy for you, Day. Ay, may nagani kay wa magsabok-sabok ang iyang wife, no? Katong bag-o pa, day. Makasabot ko nga, tungod lang sa bata. Pero karon ambot ba? Mura ni-intrude na siya apil sa among relasyon ni Ian. Uy, hala, mao ba? Pero hinoon, kampante naman sad ko kay wa masagi pa feel hinoon ni Ian ako nga nakoy angay kabalakan. Kana, sakto gina, Day. Mao na yung pinakalabing importante. Pasensya na ha. Di sa tamadayon ron ha. Ha? Nga naman? Overtime ang gudkuron. Dagan ang trabaho nun di sa opisina. Oh, mao ba? Oh, sige. Ang imong kaon. Nagpa-deliver ako din sa opisina. Okay, sige Han. Next time na lang ta magdungan ng dinner. Amping inig uli ni mo. Ikaw, Sad. I love you. I love you too. Kinsa man ni? Unregistered number man. Hello? Pwede tang magkita. Kinsa ni? Maylin.
Ian's wife. Gusto kong buwagan nimo ang akong bana. Unsa? Mora ni mo toyo sa mong pagkikita nako. Concern lang ko sa kaugmaon sa akong anak. Bata ra kaayo ka parang Ian. Sa kaugmaon kita sa imong anak? Or tingali gusto ka lang nga mobalik si Ian nimo? Oh, Nahibaw ka, Maylin? Wa ra kita problema nako ba nga doon na pa mo'y komunikasyon ni Ian? Kay nakasabot kong naan na mo'y anak. Pero ang dili na ako masabtan nga nung hastang pakigrelasyon ni Ian dinhin ako, imo nang hilabtag apil. Ano? Nagmahay ka na ba? okay. Fine. The way I see it, way preno ang imong sinultihan. Dili ako gusto nga masakitan ka, pero kay harsh ka man kaayo na ako. Sultihan ta lang ka. Nga nagsige pamigkita ni Ian without you knowing. O unsa? Maong kung ako pa'y ikaw? Ikaw na mismo ang makigbuwag niya. Kay tingaling mas masakitan ka kung siya mo ay makigbuwag ni mo. Takot ka! Di mo ko giilad! Di mo ko giilad! Isalig ko ni mo, Ian! Isalig ko ni mo! Han, tuhoy ko. Uy, buti masabot ang among sige panagkita. Uy, buti pasabot! Pero imong gitago na ako! Oh, mas maguwag kag edad na ako, pero dili ko bugo! Ayoko gisod sa mo bulsa, Ian! Han, paminawa una ko, okay? Wala ko yung ipagpaminaw ni mo! Makigbuwag na ko ni mo! No, please, ay nagbuhata. Mahal kay tika. Ugwa ko magbinuang ni mo. Kung gusto ka mabalik sa mga asawa, sige! Pag-uban mo! Finn! Uy, ala, Nay. Si Ian pa si panawag na ako. Ayog to pag... Pasagdi na siya. Ikaw ba? Kagaya sa di mo, eh. Way adlaw nga di siya manawag na ako. Arumutan na bahin ni mo. O, gali, wag yun siya magbinuang ni mo day. Uy, pag-istorya lang good mo. Day, Eh, bahala ka, eh. O siya paniyon sa kong kondo. Ano mag-istorya mo? Thank you, ha? Ay, uy, siya pa yan, Ian. Ah, sige, ha, biyano na mo, ha. Pag-istorya lang sa mo diha kaya. Doon ako sa kwarto. Sige. Finn, please, magbalik ta. mahimo pa. Ayoko kupte. Please, tuhoy ko. Nga mahal ko kayo ikaw. Kung mahal pa ko nimo, waunta ka mamakak na ko. Nabuhat lang to na ako tungkol kay di ko gusto nga maamong ka pa. Problema na to na mo ni Maylin. Ug di ko gusto nga magunahuna ka og laing butang kay di ko gusto nga mahasol ka. Iyan, Fame, please. Wa ko magbinuang nimo. Mahal kay tika. mahal sa kayo ni Iyan. Please, magbalik ta. Kakita pa unta kog laing lalaki, nga dili ko maproblema. Pero dili na ko kayang buhian si Iyan, tungod kay aside sa mahal na ko siya, nakafeel kong pinangga ug mahal pod ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. DXDC. Mao ka mga hikalang taagi ni Fem nga taga Usami City. Uban sa awit ngayong pangayo awit nga nakalahan time